So mga idol, ay bakwit with diri dapita mga idol. Ini bakante. Ay sige po aftershock diri mga idol, ganina pa ning alas 10 hangtod karon sa alas 10 sa gabi hangtod karon unsa nang oras ron? Alas 5. Alas 5 sa hapon. Evacuate mo ng mga tao diri sa babaw kay ang dito sa likod dito dapita kana nang liki na kuno ang yuta. Delikado sa landslide. Dara. Buat pa mi sa kuan diri ha. Kung ma-okay ba ning karing bakante diri nga gikural ana mi dapita kay murag lugar na dia sa mga evacuee. Oh! Pabli dah natin kay masud mi dia. Pabli ba? Ano ta dia o ma okay ta dia masud dia diha ta maghimo og ganing kuan. Tintin kay ana na ta mga tog, di ta mga tog ng balay kay kuan kayo. Kuyaw nang liki ang kuan bungbong. Usag na ninyo. Terus kuyaw mga idol kay sige gug ka aftershock diri ah. Di ba katong di pa dugay no? Oh. Kusog-kusog ito. Mutoy nakaliki dito sa kalsada dito. Aw, yuta. Di pa to eh. Namukha katong desbabaw ba? Gabi lagi to. Oh. Ingam to nga kana sila nga karon kuno tong pagkakusog liki ang yuta. Basin dito sila. Kaning gala nang miri ba? Wala nang miri. So na sila diri mga idol. Bang uban og magkuwangan pa maniwa pa mani ang uban mo sagka diri, amo naog diri. No? Kuwangan ba nino? Wa pa. Nagdamo pa luida arep tupod. Hala nay pa. To dito sa kuan nagbilar. Nangadji no. Oh. So arita diri wa sa pa maning kuan ug pwede na dia kay manata mag forma na tag katong kuan na dia katulgan. Oh. Sige, sige. Oh. Mayroong mga og sayo kay watay suga, way kuryente. Yo, tagay mi diri kan rasyon diri kay murag agad ni. Boy ubay ra kay mi diri ah. Sa maning kuan sige magyapon ning uyog-uyog ning yuta murag na trauma na kita ning kalakihan ni. Sige man ning uyog ning yuta diri. Paman ni mohunong. Di na ta mga tuogan natong mga balay. Kay wala nagtagilid na ang uban. Nang liki ng pader. Ang diri lang tas gawas para safety.